sa niya ang kasing-kasing ko o hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ang kinabuhi ko himo ang bago o Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago ayaw akong isalikoy ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo o Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko imo ang bago ayaw akong isalikoy ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo og himo og masinugtanon kanimo. Mayong adlaw kanatong tanan og welcome again sa ato ang service Cebuano service, diri online service. Kung bag-o pa mo, naatay tulo ka service, na Chinese, na English, ug na Cebuano. So, tanawa lang unsa mas pabor sa inyo ha. Ken may buntag, may hapon or may gabi, depende unsa ka orasan nagtan-aw. Again, makapabor aning online service bisag nakagibuhat, paminaw gyud sa pulong sa Ginoo. So usa sa tumong nato isip na Kristohanon kay ang pagtubo ang ato ang lakaw or atong relasyon diha sa Ginoo. So mo nagibuhat nato ning online service para sa mga tawo nga maglisod gyud or sa mga tawo nga kanang mauwaw pa mo atong simbahan. So if namoy mga friends nga inana, ipakita lang ninyo nga video at least makadungog sila sa pulong sa Ginoo, makat-on sila og atong iampo nga ang Ginoo may magalihok maghihikap sila mga kasing-kasing. Og speaking of ampo, mo na hisgutan karon kahaponon or kabuntagon or kagabihon. If namoy mga Biblia, palihog og abli diri sa Efeso kapitulo 3, 14 kutob sa 21. So in English, Ephesians chapter 3 verses 14 to 21. So again, magbasa ko sa English, unya ato ra na siyang
studihan sa Cebuano. So again, Ephesians chapter 3, 14 to 21. So New Living Translation akong gamiton. So pwede rin niyo basahon ang yung Cebuano or unsa NIV or bisag unsa nga version. So ang pulong sa Ginoo gaingon diri sa Ephesians chapter 3 verses 14 to 21. When I think of all this, I fall to my knees and pray to the Father, the creator of everything in heaven and on earth. I pray that from His glorious, unlimited resources, He will empower you with inner strength through His Spirit. Then Christ will make His home in your hearts as you trust in Him. Your roots will grow down in God's love and keep you strong. And may you have the power to understand, as all God's people should, how wide, how long, how high, and how deep His love is. 19. May you experience the love of Christ, though it is too great to understand fully. Then you will be made complete with all the fullness of life and power that comes from God. Now all glory to God, who is able, through His mighty power at work within us, to accomplish infinitely more than we might ask of think. Glory to Him in the church and in Christ Jesus through all generations, forever and ever. Amen. Magampot ta? Labing gamhanan nagdalaygo ng mga Diyos. Salamat again, Lord, sa another oportunidad nga maghatag diri kanamo. Then kami, Lord, makabasa o makatuon sa imong pulong na sa Ginoo to online. Ginoo, buhato na mo ang tanan para makatuon mi ug mas mo-grow ang mga relasyon sa imuha, whether online or asa mi Ginoo. Diyan po Ginoo, kami gatuo, Lord, nga ang imong balang espiritu walay limit, Lord. Asa man mi karon, sa balay man, sa gawas, nagtrabaho, samtang naminaw sa imong pulong kay bawo mi Ginoo nga imong balang Espiritu Santo gamhanan kaya niya mo lihok sa imong kinabuhi asa man mi karon, Ginoo. So itugot, Ginoo, hikapon sa balang Espiritu Santo amo kasing-kasing usbon mo mga nahuna, usbon amo pinaagi sa pagkinabuhi ng kalibutan na nanampagiha, Ginoo. May maya ka sa mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Salamat kay Ginoo, Lord, wa mi lang gisaligan. Nanunta na mo, Lord, nga makatunan ang imong pulong karon nato, Lord, nga mamitabangan. Kami nagtuo, Lord, nga wala imong tabang, wala imong balang Espiritu Santo, dili kami makasabot sa imong pulong. At Ginoo, amo ning masabtan ug amo ning ma-apply sa mga kinabuhi. Pinaagi sa tabang sa imong balang Espiritu Santo. So salamat kay Ginoo sa tanan. Kay tanan, Lord, ang gipangay gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Again, may hapon, may buntag, or may gabi kanato. So again, mag-isgot about prayer. So pangutan na, kung ikaw unsa man ang paagi nimo sa pagampo, magunsa man ka magampo. Nayuban nga memorize ilang ampo, nayuban nga naigiya ang ilang pagampo. Pero ato na makit-an ni Jesus Christ ang utan ng iyang mga disipulo unsa daw pagampo. And Jesus Christ naghatag siya ay naniyon niyo pagampo. But dit na magisgutan ang ampo. Ang ganahan akong hisgutan karon ang pagampo nato sa atong isig kaigsuon sama ni Apostol Pablo. So kani nga passage agamay nga background sa kani nga passage, kani nga book. So sa Apostol Pablo na siya missionary journey. Ato siya mga lain-lain nga mga lugar ug usa sa nadtuan niya kani sa Efeso. Tugod siya church dito ug samtang nihawa na siya karon si Apostol Pablo naglakaw naglain-lain kani nga time na priso siya, nabalaka ang iyang mga kauban ano sa simbahan. Unang gihatagan ni Apostol Pablo diri sa chapter 1 kutob sa chapter 2 ay ang gingnan nga ang kaluwasan para sa tanan, apil ang Gentiles ug ang Jews mo nagikuan gihatag si Ginoo sa iya. So karon mo ning Apostol Pablo every time makainumdum siya sa mga tao sa Efeso sa ilang kinabuhi dito, siya mo get down or magampo siya, muluhod siya. So ningon sa verse 14, when I think of all of this about sa salvation, about sa plan sa Ginoo, katong mga mystery nga i-reveal, kung tanawon mo sa previous nga passage mo nagisgutan ni Apostol Pablo, yun siya, I fall to my knees and pray to the Father, the creator of everything in heaven and on earth. So usa sa tumong ni Apostol Pablo ang pagsangyaw gyud sa pulong sa Ginoo. Pero atong makit-an diri, dako tang makatunan sa pinaagi sa pagampo ni Apostol Pablo. Sa iyang pagampo daghan tag makatunan. So unsa man yung mga butang nga atong mga makatunan. Una, giunsa niya pagampo.
ang pagampo ni Apostol Pablo una giunsa niya kay naa siya'y sakto nga gitawag nato perspective or paglantaw sa ato ang Ginoo. So pangutanon ti ka, kinsa man ug unsa man ang Ginoo para nimo? Again akong balikon, kinsa ug unsa man ang Ginoo para nimo? Maybe sa ato moingon tag siya mo tabang, mananabang, siya mo'y mag-provide, siya mo'y atong Ginoo, atong master. Pero ang Ginoo dili lang, yes, mao na tinuod ang Ginoo provide, tabang, pero ang Ginoo dili lang. Ug atong makita diri, no? Nga si Apostol Pablo siyang pagampo, atong makita ang iyang perspective, ang iyang paglantaw diha sa Ginoo. Ang Ginoo di lang mao na mga butanga. Usa sa atong makita diri, ang Ginoo mao'y pinakagamhanan. Mao'y pinakagamhanan sa tanan mo ni paglantaw ni Apostol Pablo. So sa 14 ug 15 ingon dra, when I think of all this, I fall to my knees and pray to the Father. Sa iha pa lang action daan, fall to my knees in act of reverence sa iyang Ginoo, sa ato ang Ginoo. Unya, the way he said, the creator of everything in heaven and on earth. Heaven and earth, iyang nakita, iyang gituhuan nga ang Ginoo mo'y nagmugna sa tanan, langit or yuta. So kumbaga ang iyang paglantaw sa Ginoo dako, mo'y gamhanan, pinakagamhanan sa tanan. So kung dira pa lang daan kung ang imong perspective, ang imong paglantaw inana, so murag dako gid imong pagsalig, no? Dako gid ang imong pagtuo ana nga Ginoo. Usay man gud maapektuhan atong pagtuo, atong pagsalig diha sa Ginoo. So kumbaga pangutan-on ti ka nakasuway ba kag ampo nga tanaw nimo, nagduha-duha ka kung tubagon or di. So makita nato dira, makita kung unsa atong paglantaw sa atong Ginoo. Kung kaya ba niya tubagon, kung naa ba nga problema, kung naa tayong kinahanglan, kaya ba niya. Again, more pa ang Ginoo na siya ang pinakagamhanan. Si Apostol Pablo na yun, creator of everything, heaven and earth. Unya, sa 16 nga siya, I pray that from His glorious unlimited resources, no, makita na to nga, kay bao siya nga ang Ginoo mo'y tinubdan sa tanan. Pangutanong di ka, kay bao baka ang Ginoo mo'y tinubdan sa tanan? No? Bisan sa gagmay nga mga detail sa ato ang kinabuhi nga atong gikinahanglan. For example, hangin nga ginhawa. Kumuy nga ng Ginoo nga pause lang sa tag usa ka oras, wala lang say hangin, wala say oxygen. Tanaw nimo pila ka mo survive kana siguro mga anad no nga muutong pila ka oras. Pero gamay ra gyud siguro. Pero again, kana mga butanga wala gid nagkuwang ang Ginoo hatag sa ato ana. Usay di nato makita ba. So kumbaga ang paglantaw nato sa Ginoo lahi. So natong ta nga atong paglantaw diha sa Ginoo, atong usbon nga ang Ginoo dili lang kani mga butang nga unsa atong kaya mahuna-huna. He is beyond sa mga butang nga kaya natong hunahunahon. Sobra pa ang Ginoo ana. Kumbaga naay usa ka diver or saka kana nag-study sa ocean ba. Ingon siya nga every time daw mo dive siya sa ocean, nagid siya ma-discover nga bag-o. So pila na ka years nga nag-dive siya o nag-study siya sa ocean, nagid every time nagibag-o na iyang ma-learn about sa ocean. At the same time, kung kanang ocean dili matugkad or dili makuptan or unlimited ang information nga dili every time mo adto ang kanang diver nadyo something bago, imagine na ang tao nga nagbuhat ana, ang someone nga nagbuhat ana, which is ang nato ang Ginoo. Ang Ginoo siya mo'y pinakagamhanan sa tanan, unya siya mo'y tinubdan sa tanan. And then ato makita dira pag-ingon niya, unlimited resources, walay limit ang ato ang Ginoo. Walay limit atong Ginoo. Sumunang si Apostol Pablo, duol siya sa Ginoo, nagampo siya, ibaw siya ang Ginoo way limit. Pero sa 16 ingon siya, I pray that from His glorious unlimited resources, yang nakita no nga unlimited na Ginoo, pero nindot ang iyang prayer gapon he said, He will empower you with inner strength to His Spirit. So pasabot ang imuhang
siya mo'y tinubdan sa atong kusog, siya mo'y naghatag sa atong kusog. Pero ang nakakumata na nganong inner strength man ang gikinahanglan. Sa kung gingon pa ganina, ang tumong ni Apostol Pablo ani nga church nga mas makaila sila, makaibaw sila, mas mulig-on ang ilang pagtuo. Nga naman, kay sa una ang ilang gituhuan, ang Jews ray maluwas, ang Gentiles way labot. So karon nanay bag-o ang gi-reveal ang mystery ni Jesus Christ no through Apostle Paul dito sa mga Gentiles nga sila pud appeal sa plano sa Ginoo nga luwason nga giluwas ni Jesus Christ sa iyang pagpakamatay ngadto sa cross ang mga Gentiles. Kita, we are considered Gentiles. Ingon siya, empower you in inner strength. Nga naman, naman sila pagduha-duha. Kaya nga naman, ang mga Jews lagi, ang mga actions nila, kaya nga naman, sila ray luwas, sungtay nila, appeal baka ko, no? So, muna siya, unlimited power sa Ginoo, ingon siya, will strengthen you sa inyong pagtuo. Lisod biya pagtuo, no? Like, for example, karon. For example, natay, dako kayo nga problema. At tanaw na mo, di gini masulban. Di ba, pero lisod makay ito, saan yung pagsulban, no? So again, ang atoan na lang is mutuo, musalig kita sa Ginoo. Nakanindot no, most of the Christian diyan, kung ano yung mga problema, inapusakaan kung ano yung mga problema. Mudagan kita yung pag-ampo sa Ginoo. Dagan din ampo din sa Ginoo, which is sakto na nga siya na action nga naman. Kay kibaw man ta, sa itong Apostol Pablo, nga ang Ginoo may tinubdan sa tanan. He is greater than anything. Siya may pinakadako. Bilag unsa, di na to matugkad ang iyang ka-great. Unya, siya mo'y source sa tanan. Unlimited, walay limit. Bisag unsa, impossible, unsa imposible sa tao, posible sa Ginoo. No? So muna ang paglantaw ni Apostol Pablo. Unya, ikaduha, unsa may ampo ni Apostol Pablo. So muna itong higutan ron, unsa po ampo ni Apostol Pablo. So muna ampo siya sa Ginoo, yang paglantaw sa Ginoo. O karon siyang pagampo, ato makita, unsa man ang iyang giampo. So, ningon dire sa verse 17, ningon siya, then Christ will make His home in your hearts. As you trust in Him, your roots will grow down in God's love and keep you strong. So, nito kayo no, when He said, when Christ will make you His home in your hearts. No, ang pag-ampo ni Apostol Pablo, kaya mga tao, makaila o mudawat sa Ginoo, maluwas. No? Ilang papuyon ang Ginoo sa ilang mga kasing-kasing unsa may pasabot na lordship, pasabot ana ang Ginoo nay nag-iya or nagpuyo or nagbuot sa kinabuhi sa katao sa dihang iyang gidawat gipapuyo sa kasing-kasing. Dili na iyang kaugalingon, dili nang unsa iyang ganahan kun dili ang iyang kinabuhi nagtuyok na diha sa Ginoo. So muna ang iyong Apostle, Christ will make His home in your hearts. Pasabot siya na mong Lord and Master. As you trust in Him, your roots will grow down in God's love and keep you strong. So bisag unsa niyong masugatan sa kung ingon pa ganyan sa mga Efeso, dagan sila mga na problema. Bisag unsa yung masugatan, lig-on mo nga naman. Dili tungod sa imong kaugalingon, dili tungod sa imong kakayahan, kundi dili tungod kasi Jesus Christ na si imong kasing-kasing niya mo grow ka and will keep you strong in God. So kumbaga, ang ganahan ma-accomplish na Apostle Pablo diri is ang ang mga tao dito sa Efeso nga mosalig gyud og mosubmitar sa ilang kinabuhi ni Kristo. Nganong ina naman ato i-relate sa ato karon. Daghang tao, daghang mga Kristohanon nga moadto lang sa simbahan nga wa jud kadawat sa Ginoo. Nga walay kinabuhi, wala jud sila ang ilang walay Ginoo sila mga kinabuhi. Nganong nahitabo man na kay ang uban gi-invite lang silang mama, ang uban gi-invite lang sa ilang mga friends. Niya, kita nila uy nindot lagi ni Dre, nindot og songs, nindot nilang pastor, nang feel ma-comfort ko, inana. So manang, anton lang sila. Pero deep inside, wala gid sila kasabot sa gospel. Wala gid sila kasabot sa tumong ni Jesus Christ. Nga nagpakamatay man si Jesus Christ nito sa cross. Ug muna ang luwason ang mga katawhan. Pinagi siyang pagpakamatay, na wala siya sala, walay lain nga makabuhat ana kundi si Jesus Christ lang. Nga naman, kaya ang tanan nakasala man, si Jesus Christ ang wa, so siya ra ang takos nga makabuhat ana. So pinaagi siyang pagpakamatay nga to sa cross, ang atong mga sala iyang gilimpyuhan. Karon pwede na ma-restore atong relationship diha sa Ginoo pinaagi sa pagdawat niya. Pagdawat means siya atong tuhuan nga siya atong Ginoo og mangluluwas, siya may makaluwas na to, way lain di atong kaugalingon, di atong mga kaila, kundi siya lamang. Unya gihimo na tong Ginoo, it means Lord, siya na ang magbuot sa atong kinabuhi, di na atong kaugalingon. Kung sa una ang atong ginabuhat, atong kinabuhi para sa atong kaugalingon, para maunsa, para malipay ta, karon para na si Ginoo, siya na ato ang Lord, siya na magdiktar, siya na maghatag sa ato sa tanang kinahanglan.
ug atong buhaton kay ang musunod sa iyang lordship. Mutuyok ta 360 sa atong karaan nga kinabuhi, atong talikdan, ug karon maglakaw ta uban diha sa Ginoo. Mo pasabot sa Ginoo ay ni Apostle Pablo when he said God, Christ will make His home in your hearts. Magpuyo ang the same sa mga tao, sa mga Kristohanon karon. Was la kasabot ana. Adto lang sila na nagtuo sila makalangit or may makahatag nilang kaluwasan sa so, mo sila sa simbahan. What if madisgrasya kanya wa kanto sa simbahan? Saan man na, diba? Pero kung ang tao na anay Kristo silang kinabuhi, ilan ang gidawat si Jesus Christ, nagpuyo na silang kinabuhi, diha na ang kaluwasan. Diha na ang kaluwasan. Ug mao na ang essence sa gospel nganong kinahanglan magpakamatay ni Jesus Christ. So daghang tawo nga wa kasabot ani. So kung usa ka ana, akong gi-challenge karon is to accept Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Na imuang ang Ginoo magpuyo sa imong kinabuhi, nga dili na ang imong kinabuhi para sa imo, akong dili para na sa Ginoo. And then the same as Apostle Paul when he said, your roots will grow down in God's love and keep you strong. Grow sa gugma sa Ginoo ug mo'y maghatag nato og kusog. So muna ang ganahan ni Apostle Pablo nga makailata, makaibaw ta sa kaluwasan nga naadihan ni Jesus Christ. So when Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through me. So si Jesus Christ ra. So si Jesus Christ ra ang atong i-accept. Walay lain. Nga bisan kinsa dirang atuan. Ang mga santos, mga kinsa silang, mga uban siguro, kuha na nila silang Apostle Paul, silang Apostle Peter, no? Muna ilang gisimba, pero di na mao. Gigamit na sila sa Ginoo para madirekta padong sa Ginoo. And then sa verse 18 padayon taningon dira unsa may ganahan ni Apostle Pablo ingon siya. Ganahan si Apostle Pablo mismo makahibaw ta nga ang Ginoo nay gugma nato unsa kadako ang gugma sa Ginoo sa ato. To the point of iyang gipakamatyan, di ba? Ingon siya sa 18. And may you have the power to understand as all God's people should how wide, how long, and how high and how deep His love is. Balik ko na. Understand as all God's people should. Tanan nga nituo sa Ginoo dapat nakasabot unta. Ingon siya, unsa kalapad, unsa kataas, unsa ka gilapdon ug unsa gilawmon ang iyang gugma. Ingon siya, and how people should know how wide, how long, how high, and how deep His love is. Iba baka unsa kadako ang gugma sa Ginoo sa ato, ha? So si Apostle Pablo ningon siya nga Ginoo magpuyo sa itong kinabuhi no para mahimo. But again, mubalik siya sa punto tungod sa gugma sa Ginoo. Og gingon si Apostle Pablo inatak masabtan na nato. Ing padayon siya sa 19 ngon siya, may you experience the love of Christ. So dili lang makaibaw ka unsa kadako, but may you experience atong masinati ang gugma sa Ginoo. So kung tara unsa man to pag sinati ang gugma sa Ginoo, base ba sa mga blessing nga gihatag sa tuwa? Pero it's more than that. Ang iyang pagpangamatay ngadto sa cross, ang iyang paghatag sa iyang kinabuhi diri sa tuwa, is one way to experience God's love sa tuwa. Kung tanaw unsaon man nako pag-experience, this is how I view it. Yunani na nako pag-view. Samtang nagbasa og nagpulkang unta na ako unsaon din ako pag-experience ang love ni Jesus Christ. But then I realized akong look back akong life sa una. Kinsa ko before na ko na-met, before na ko nadawat si Jesus Christ. Ang akong kinabuhi sa unang way direction, way padulngan, o kay baw sa akong buhatan. Abot sa punto sa akong kinabuhi nga mangandoy nya. After ana akong punta na after ani ako ma-accomplish unsa naman sunod. Sige butang tagaan kita mo example. Sige butang ta nato. Muskwila ko sa katao nga naman kay naa siya pangandoy, di ba? May mong engineer, may mong doktor or unsa pa. What if mayabot na siya ng punto nga nahimo siyang engineer, successful na siya? Unsa may tabo after? What if nabot siya sa point nga doktor na siya? Nana siya anak, nana siya tanan. Kompleto na ang iyang pangandoy. After na unsa man? Unsa naman after ana? Di ba? So inana akong paglantaw sa kusog kinabuhi na. Una ko, bitaw no. After ani unsa naman? Asa naman ko? Unsa na may mahitabo sa akong kinabuhi?
So naglibog na, wala padulungan akong kinabuhi na. But then when I met Jesus Christ, when I accepted Jesus Christ as my personal Lord and Savior, no, ang Ginoo nagiya na, nag-uban na gid ako. Nga ako kasabot nga nag-Bible school ko. Kinsa mag-imagine nga mag-pastor ko, kung ako lang di ko ka-imagine akong galing mag-pastor ko. Nag-Bible school ko, ang Ginoo na nag-direct sa akong ginabuhi. And day to day I experience God's love through that. Siyang paghiya ka nako, siyang pag-uban ka nako from unsa ako ang kinabuhi sa una hangtod karon. And looking back, kung unsa ko sa una ug unsa ko karon, di ko kaingon nga dato successful mo man ay paglantaw sa mga tao, no, on how satisfied I am and how ready I am when Jesus Christ return, na kung mabalik ang Ginoo, I am 100% sure nga kuyog yung uuban ko niya. It's not because of sa ako ang binuhatan, but it's because of what I have understand and what I have learned. Unsa ako nakatunan sa Biblia nga sa pinaagi ni Jesus Christ, sa pagdawat ako ni Jesus Christ, nga wala ko ilaing buhaton. Pagdawat o pagsalig siyang gugma diri kanako. Dili tungod sa ako ang abilidad nga mabuhat nga maluwas ko, kundi kay wa man jud mabuhat. Di mo ginawa maluwas ang kagalingon, kundi sa gibuhat ni Jesus Christ sa dihang pagpakamatay niya dito sa cross. Kaya ako na-realize nga bitaw, no, na-experience ko din akong Ginoo. Though, there are times nga strong, like for example, mga emotional nga mga panghitabo, like for example, ginanglan jud kag, or for example, na kay namatian ka, or na mga problems nga dili mo makaya, and then kneel before God, nagluhod ka, ampo ka sa Ginoo, and then somehow God comforted you. No, usa sa akong experience ana, no, before tapos usa sa akong experience ana nga nung nagbagyo sa Odette, nung Odette. And then kusog na kayong hangin, nya feel ako murag lubad na mong atop, and then nani din nagdagandagan sa akong mahuna na mo nam siguro ni ang kinalasan nga day na ko. But then I realized nga nagkulig sa akong asawa nga kung ako okay ako, pero what if kani kung asawa saan may more na nakoy kanang kuan ba kinahanglan nga na nakoy obligasyon ba, di na lang ako. So kung nakita ko paagi nga makatago mi, nga ma-safe mi, nana. And then, kusog yung hangin, wadyo undang. Nagsugod naghilak akong asawa. And then, I-realize nga, more dako kayong burden. So kung saan may nako siya pag-comfort. Nana. So I pray to God. Nagampo ko sa Ginoo nga, Lord, comfort ko nga, kumahadlok, nani. And then, I start, nagsugod ko kanta o mga praise and worship song. And then, somehow, akong asawa, nikanta po siya, uban ako. And I know, wa man yun ang hangin, kusog nga po na hangin, but sama mo rin nakalimot ko nga, nagbagyo, na. And that's how God comforted me, that's how I experienced God. No? So may experience ito ang Ginoo, so muna gina ni Apostol Pablo, nato sa imo hasad, kanatong tanan. I know nga natin mga story to tell, no? Especially kung natin mga inani nga, naka-experience sa Ginoo. But again, I hope nga ma-experience na to, Ginoo. So kani sa prayer, so in conclusion, sa prayer ni Apostol Pablo, natong ma-learn dari. Ang unang perspective na to sa Ginoo. Yun sa pag-ampo ni Apostol Pablo. Kinsa ang Ginoo. Pangutanay mo ko galingon sa sunod nga pag-ampo nimo. Unsa may paglantaw sa Ginoo sa dihang mag-ampo ka? Kinsa man siya. Kaduha, ang unod sa imong pag-ampo, unsa may mong pag-ampo. Kang Apostol Pablo ato makita diri nga unselfish ang iyang pag-ampo. Nga naman, iya mag-iampo, iya mga kaigsunan nga maka-experience mo sa love ni Christ, nga makadawat mo sa Ginoo, mag-experience ninyo ang kinabuhing walay katapusan mo na yung pag-ampo ni Apostol Pablo. Kita, ikaw, pangutanay mo ko galingon, unsa man kasagaran na ito i-ampo? Mudato ka? Masuccessful ka? Si ibutang nato, i-grant sa Ginoo nga masuccessful ka. Unsa man, ana, para sa Ginoo? Unsa may makuha sa Ginoo, ana, kung mo tagaan ka niyang successful life? Diba? Usa sa mga butang nga atong pamalandungan, no? Nga dapat ang atong pag-ampo dili lang para sa atong kaugalingon. Iampo na to atong mga kaigsuonan nga nagkalisod. Iampo na to atong mga kaigsuonan nga especially sa mga tawo nga pakadawat diha sa Ginoo, sama sa mga kanya Apostol Pablo. May naot ta nga mo dawat na sila sa Ginoo. Nga ilan nang isubmit na rin ang kinabuhi. Nga ilang dawaton ng Ginoo isip na Ginoo ug mangluluwas nila sa mga Apostol Pablo. So naton ta sa kaning prayer ni Apostol Pablo tumakatunan, no? Ma-learn ta sa atong pag-prayer, sa atong pag-ampo. Unang perspective nato sa Ginoo, kaduha
mga unod sa itong mga gipangampo. Unsa man ang imo itong mga gipangampo diya sa Ginoo. Inauto ta nga mausab sad pag-ampo sama sa pag-ampo ni Apostol Pablo. Nga po ta. Ibigamhanan ang dalaygo ng mga Dios. Salamat Lord. Sa pulong nimo gahatag na mo kalamdagan sa mga manahuna Lord. Especially when it comes to prayer Lord. Tinumtanay Lord. Then ako Ginoo guilty ko. Many times kung mag-ampo Lord. Umila yung Ginoo na kung di mo makugalingon lang. Ang usahay pagid Lord, di pagid mo salig, usahay di pa mo tuo. Duha pa. Nagpailang Lord lang kung ang ginamo ang kaalam diha kanimo Ginoo. Ano ta Lord? Among usbon para naagi sa mga among mga pag-ampo karon Ginoo. Ano ta Lord? Ang pag-ampo, musalig mi kay ikaw ang tinubdan. Ikaw na plano. Unsa man ang ma-experience mo Ginoo na ta Lord, musaligid mi. Kay ikaw mas dako ang maggamhanan ka sa bisag unsa ang butangan ng kalibutan na Ginoo. Bisan Lord sa mong pag-ampo, nginaw ta sama kang Apostol Pablo, dili lang para sa mong kagalingon, kundi para sa mga katawhan Ginoo. Labi na gyud kitong mga tawo nga wa pa kaila diha kanimo Ginoo ang giampo. Imo buo imo kaluoy ug grasya kanila. Ni sila unta Lord, mahimo sad mudawat niya kanimo. Ug kami Ginoo nga imong minimong instrumento. Mudawat sila nimo Ginoo. Ila ma-experience, ang mga ma-experience Ginoo. Again, Lord, ako giampo, Lord, sama sa pag-ampo ni Apostol Pablo. Nga di lang, among ma-understand or among mahatagan mig information kung unsa kadako, sa kalaw, mga imong gugma, diri ka na mo. Kundi, Lord, amo po na ma-experience, Ginoo. Nato, Lord, nga mo nang isik, muna mong pangitaon, sumatagan law. Experience ang imong gugma, diri ka na mo. So, salamat kay Ginoo sa tanan. Nato, Lord, ikaw mag-auban ka na mo. Bisan pa man Lord, maabot nga week, na Lord ikaw magagiya, mag-uban ka na mo. Na Lord imo ming gamiton ng maayong ehemplo sa ubang tao nga nagpalibot ka na mo. Kanta na Lord, ang ipangayag pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.